Nakuhaan og video ang pagsinumbagay sa usa ka traffic enforcer sa Davao City Transport and Traffic Management Office ug usa ka tricycle driver sa kalsada sa syudad. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, sumala sa mga nakakita nga ang tricycle driver matud pa ang unang nanghagit og sumbagay kay nasuko kay gisita matud pa kay nakababag na sa dalan. Samtang ang CTTMO nagpahimangno sa mga sakop nga kanunay tumanon ang maximum tolerance. Mao kini ang viral video sa pagsinumbagay sa traffic enforcer o tricycle driver sa dalang Loyola sa Obrero, Davao City kagahapon sa hapon, March 3. Makita nga daw naglalis ang duha hangtod sa gisumbag na sa enforcer ang driver. Naundang lang ang duha human nagpatunga ning lalaki aron maundang ang gubot. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar. Sumala sa mga nakakita, nasuko ang tricycle driver sa traffic enforcer human kining gisita kay nagpanaog og pasahero sa mismong kanto ug nakababag na sa dalan. Ang ambyo pa man, wakita ang driver nga gipag-uri sa STMC ba? Nasuko ko itong nainit ko itong driver kay pinasingga pagkatawag ba kay pag-una kay traffic naman. Tungkuan, naog itong driver sa tricycle, hagit itong subagay, panapli na, subagay ta. Nainit po itong enforcer siguro, unang parumbag itong enforcer. May gani kay naman punto ni ulang noon, taga diha ra punto, giulang ra pud nila ba. Larang gingnan nga, sir, mali man pud na imo ha, ginani atong tricycle driver. Ang video nakaabot na sa City Transport and Traffic Management Office o CTTMO. Nga na ang actuation sa atong enforcer, so na-adyo reason. Pero wala nato nag-tolerate nga manapata og kuan mga driver. Gipatawag na ni Abude ang nalambigit nga enforcer ug mihimo na og kaugalingong pagsusi sa panghitabo. Pahimangno niya sa sakop, kanunay tumanon ang maximum tolerance. Dapat ang among kuan dire is tolerance gyud, ang ito'y maximum tolerance nga dili mo ang sangkoy nga na kay mag-implement ra man ta og violation, traffic violation. Nga na magud nga sitwasyon nga patigbabo nato tong kainit sa ulo, so dili na nawala na ta sa atong focus sa atong mismo trabaho. Ginakwaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao payag ang tricycle driver. Giauhag sab ni Abude ang mga motorista nga respetuhon ug tumanon ang mga traffic enforcers ug kanunay nga mosunod sa balaod trapiko. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.